Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay, may laing dakong panon sa mga tawo nga nagkatapok. Sa dihang wala na sila'y pagkaon, gipaduol ni Hesus kaniya ang iyang mga tinun-an ug giingnan niya, "Naluoy ako niining mga tawhana, may 3 na karon ka adlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan, kay ang uban kanila layo ra ba og gigikanan." Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, "Asa man kita mokuha og pan dinhi niining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon niining mga tawhana? Pila ba kabuok ang inyong pan?" Nangutana si Jesus kanila. 7, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tawo. Gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Human niini, gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tawo. Gituman kini sa mga tinun-an. Sila may pipila usab kagagmayng isda ug si Jesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-apod-apod niini sa mga tawo. Nangaon ang tanan ug nangabusog, mga 4,000 sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinun-an, 7 ka bukag. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tawo ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, murag final part na ni sa Book of Genesis, gihisgutan dinhi nga human nakasala ang tao, daghan ang mga dili kayo nindot nga og tawgon nato murag tunglo nga gihatag ang Ginoo kanila. Una, gipapahawa sila gikan sa paraiso kadtong Eden o gibutang na sila sa yuta diin adto ra sad sila mamatay, mobalik ka sa yuta. Niya ang babae giingnan sa Ginoo, kun manganak ka, sakit na kaayo ang imong pagpanganak. Imbis wa unta toy sakit, sakit na. Niya mag-away na sila og ang bitin, ang kaliwat sa babae og ang kaliwat sa bitin mag-away hangtod sa katapusas kalibutan. Yatakan sa babae ang ulo sa bitin og paakon sa bitin ang tikod sa babae. Away na gyud. Niya ang bana si Adan, imbis manguha ra to siyag mga pagkaon, di na siya magtanom, maghago na siyag maayo. Niya pamatyon pa gyud sa mga sampinit ang iyang mga itanom. So iya gyung haguan. Sige siyag hago pero musangko ra siya sa kamatayon. Luoy no? Adi mong luoy. Luoy kayo. Maotoy mga bunga sa sala. Ana. Lingi ako no imong tupad. Ing na mudawat ka nga paduong ra gyud ka sa yuta. Silot na sa Ginoo. Oh, silot. Mao na bisag unsaon natog paningkamot, ay gyud kalimot nga naningkamot ka kunuhay aron mabuhi, pero di jud ka kaikyas. Mabuhi ra kag kadiyot, mamatay ra gyud ka. Ana mao na siya nindot hunahon. Silot na tungod sa sala. Ug mao na hinungdan nga si Jesus, ang ikaduhang persona sa Ginoo, nagpakatao. Ngano man? Bawo mo ngano? Ha, siya wa mo kibaw. Ing kadaghan mo kay nag-answer, Pader. Oo, pero ang usa ka answer gid ana, for God so loved the world. Gihigugma magid sa Ginoo ang iyang gibuhat. Wa man gibuhat sa Ginoo nga wa niya higugmaa. Ah, sige, lingi ana imong tupad, ikaduhang lingi. Ing nabisag padung ka siyuta, gihigugma kas Ginoo. Giing na. Ah, bisag padung ra tagid ngadto sa abog, gihigugma tas Ginoo. Niya kay gihigugma man ta niya, iyang gihatag ang kinabuhi pagbalik. Kay didto manggod sa Garden of Eden, tua didtoy kahoy nga gitawag og kahoy sa kinabuhi. Nya ang mukaon kaadtong bunga, di na ka mamatay. Mao tong niingon ang Ginoo, ato na ra ba ni, ako na ra bang giproklamar nga mamatay na ni sila? Hala, hinginli na dinhi kay mukaon niya na atong bunga sa kahoy sa kinabuhi, di na sad hinuna mamatay. Nya mga buangon na ra ba na? So doon na niya yung mga tao nga buangon nga di na mamatay, pasabot maliwat sa yawa. Ana, kay ang yawa di man mamatay, ug ang mga anghel sa yawa, lisod kayo ang tao di na mamatay. Nya buangon. Sus, may papatyo na, di ba kana makita kag taong buangon ka, may ratag matay kay mo ana man kano. Unsa man ang kinabuhi nimo karon? Unsa man? Pulos gyud buotan ang tao nga naa kaila nimo? No, dili no. Labi na ginang kuyog nimo diha sa imong balay karon. No. Ah, klaro na mga naong ninyo. Gaagwanta na lang na kadaghanan. Ang mga ginikanan kasige na nag-ingon, sus, di palangit anak ay kalami yung patyon. O, inana ba? Di palang uwaw ay kaya nagyong buwagan ning banahan eh. Mga istoryang ingon ana ba? Nana ba na? Ang mga asawa, maingon anas bana, nya ang bana sad sige sa nagsulti. Terus di palang yun tungod sa mga bata, biyaan ko ning panuay. Ana. Naay daghang na nagmahay, ilhan na nimo kay nagsimba na kusmod og naong, inigsood ba? Simbahan, kusmod ang naong, nya inigawas ana, unsa man? Kusmod lang yapon. Mao nang mga tawhana ang kuyog og yawa. Pero ang Ginoo tungod kay nahigugma man nato, naghimo siyag laing paagi. Siya, magbuhat kog laing paagi aron mabuhi gyapon ang tao dinhi sa yuta hasta sad sa kinabuhing dayon. Pero kining paagiha gitawag na ni siya optional. Optional ba? Mao nang pag-abot niya dinhi sa kalibutan, miagi si Kristo sa kamatayon. Nya iya dayong gihimuan og pagkabanhaw. Mao na siya. So di na ta mukaon og kahoy. Unsa man? Mukaon na ta og gilansang sa kahoy. Kinsa man na? Husga. Si Kristo kani dinhing Eucharistia mukaon na ta. Unya nagproklamar pod siya nga siya ang pulong nga nahimong tao, ang pulong nga way sinugdan og way katapusan, og pinaagi kaniya nahimo ang tanan, walay nahimo nga dili pinaagi niya, karon nahimo ng pagkaon. Oh, karon depende na na kung mukaon ka Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mangandoy gyung mukaon sa Ginoo kada adlaw? Taas ang kamot. So ang wa mo isa, nagsige kaog demonyo. Kay ang yawa naghimo man sad siya iyang pulong, naghimo sad siya iyang pagkaon. Unsa may pulong sa yawa? Pananglitan ha, pananglitan ingon ang yawa, likay ginang pagantos. Mao na dunay divorce, dunay abortion, dunay mga pills, dunay mga pa-colors buhok, kiss-kiss kilay, mga inana. Kay paglikay man nas pagantos, mga facelift, inana, naapanan ka na mga supplement kuno para mawa imong sakit, ana. Mao nay pulong sa yawa. Unsa may pulong ni Kristo? Pasana ang imong cross hangtod sa kamatayon, till death do us part. Karon magkasal ra ba ta karon og 35 ka mga nagpuyo-puyo na ba, mga impiernohonon. Nya karon malangit na na sila, 35 ka couples, mamay lang makatunga to tanan ug wa to mga matay gahapon. Makatunga to sila, musaad to sila sa kasakit og sa kalipay, ana, till death do us part. Mao masad kamo na may pipila ninyo dinhi, hapit-hapit man kamong tanan, isaad man sad mo ana, no? Na nya kumusta man ron? Till death do us part pa or kanus aman ka mamatay? Oh, hinaot pa unta till death do us part. Mao na depende na ron kung unsay atong sundon. Nya kining pulong sa yawa, padung nis impierno. Kining pulong sa Ginoo, padung nis langit. Uy, ang mga tao kasagaran nagsigi magsunod sa yawa. Mao na ang birhen, kay kontra man siya sa yawa, sila may mag-away. Ang mahal nga Birhen Maria, kinsa mao ang bag-ong Eva, nagpakita siya nato sa iyang mga apparitions. Lourdes, 1858, sa to, Fatima, nus atong Fatima? Nus ato nagpakita? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Murag 1917 o niya Guadalupe, no? Eh, sige siya pakita. Ngano man, aron tatudluan sa mahal nga Birhen nga sundon ang iyang anak. Nya unsaon pagsunod ang iyang anak? Ampo sa Santos nga Rosario. Kanang pag-ampo gyud mo nang naay moduol nako mga magtiayon, "Pader, lisod na kaya mong kinabuhi nako pag-ampo sa Rosario. Di madag Rosario, Pader, wa na mi bugas nako." Ampo la sa Rosario. Ampo lang gyud. Awa di ba madugay di na kaganahan mo kaon. Oh, di na may kaganahan mo bangon. Kaon pa ba? At least duol ka sa Ginoo samtang magampo. Mao na ang gibuhat sa Birhen ngadto ni Bernadette, Rosario. Rosario gyud. Nga ingon siya, ingnag yung mga tao nga pabiyaon sa mga sala. Biya gyud sa sala ay pagsig pangita ng pagkaon. Kay kanang pagkaon gud nga pan sama ana mga pagkaon nato kada adlaw, mupatay ra man na nato. Na pila ka buok na nga matay tungod anang baboy, lami ba yan na litson? Nara ba taro ipanghatag nga litson sa Kaslonon? Salamat des mga nagdonate ha. Natay mga abot na pa ba kay mo abot rong laing litson, mga lima na na atong litson kun madayon. O mga botoron na lima. O, naay mapuno, maayo sad kay makakaon sa mig apil diri. Uy, kanang litson lami kay nakanon, pero perting mo patay ana. No. Ni ato sa silang tagaan og 5 kilo packed rice nga ganador. Ambot nana ba ka to? Nana ba? Ana ko no. Oh, di ato sila pakanon. Kana ba yang rice perti ba yan na mo diabetes? So magpares ang kolesterol og diabetes, putol imong tiil, burot pang imong kasing-kasing. Patay. So ayaw kayo ana ka kabalaka. Unsa may atong kabalakan? Ang sala. Biyaig yung sala. Mao na. Unsaon pagbiya sa sala? Magsige tag sunod ni Kristo. Ang pulong ni Kristo mao atong sundon. Mao na diri sa atong ebanghelyo, ang nagsunod kaniya, 3 na kaadlaw gasunod niya, wa nay pagkaon. Simple ra kayo. Gipakaon ni Kristo pinaagi lang sa 7 ka buok pan o pipila ka mga isda. 4,000 ka tawo gipakaon niya. Murag gisulti ni Kristo ba, kung mukuyog lang mo nako, kung magsige lang gyud mog paminaw sa akong pulong, kanang pagkaon, kanang kwarta, kanang mga material needs ninyo, di gina problema. Milingi ay mong tupad. Ing na problema karog kwarta. Ngay, matan ako no. Inana kay problema ros kwarta. Nagiwa mulingi eh. Kana dagko ginag problema sa kwarta. Oy, karon ang kalibutan problema sa kwarta. Kita sa diri na sa tayo koronon nga kumbinto. Pila pa niya itong halin. Sus, gamaya pa. Nanatay halin 2,128 ka slots sa atong SBF DAG. Pakpak yapon. Pila pa man ni kuwang ani? 73,872 ka slots pa kuwang. Wa jud ko na problema ani. Nga naman, tungod kay salig ko sa Ginoo nga mao ra gyud mohatag pinaagis mga kasing-kasing sa mga taong nanimba og naminaw aning atong misa. No. Mao na kamong naminaw, kamong nanimba, kung di mo manghatag aning di mo mamalit og slot, ang mahitabo padung gyud mo siyuta. Padung sad mo sa impierno. Kay kana man ang yawa tighong ayaw palit, hasol ba dan sige palit. Pero kung maminaw mo sa Ginoo, magsige ginaingon Ginoo, pagtigom aron ka makapalit og slot, 500 ra na. Dali ra kay nang tigomon. Ay nalag inom og soft drinks mga 5 ka adlaw. Nya ayaw pag snacks mga 5 ka adlaw. Ana, kapalit na ka og slot, di ba? Nya na sa uban maingnon tikas Ginoo, ayaw na lang pagsakay anang motor mga usa ka buwan, lakaw lang. Nya ang imong matigom katong imong plitis motor kanang habal-habal ipalit og slot. Moagi siguro moingon tingali ang Ginoo kon maminaw lang gyud ka pulong sa Ginoo, moingon tingali ayaw na pagsig-inom anang beer nang Red Horse kanang kulapo, ay na pagsigig sigarilyo, ay na pagsigig patad anang swertres kanang tanan nimong gigasto diha ipalit na lang ng slots. No, nya maminaw ka ana, himsog pa imong lawas, nawa pang imong bisyo, nakahatag pa kag parte para sa Ginoo. Pasabot nasuod ka sa Ginoo. Ayaw na lang mo pamahaw og panihapon, paniudto na lay kan-a. Nga inig pamahaw pag rosaryo, ig panihapon pag rosaryo. Nawa, dangtag usa ka buwan, slim na kay ka. Oh, di ba? Wa na na imong mga bilbil, di na na manakit imong tuhod, mawa na na imong arthritis, imong diabetes, mawa na. Nya puno pa kas grasya. Nya kanang budget nimo sa pamahaw og panihapon ipalit nag slot. Unsa man? Sakto dili? Tanawa di ba ini kahumagtukod ani atong building, daghan kay ni slim. Daghan kay nakabiya sa bisyo. Daghan kayong di na manigarilyo, di na mag-inom, di na gani magsigig sugal. Kung maminaw lang og diha dapita nabuntog nato ang bitin, na ayo ang atong sakit nga espirituhanon. Nindot kay na. Sige, manindog na ta mga buutan.